sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Riza. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. I Knew I Love You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon, mo kining usa ka babae nga taga Tigbon, Calatrava, Negros Occidental, nga tumatatampo nagda sa nga Riza. Dili ka busy? Dili man day. Ngano man unta? Muadto ta og San Carlos na. Mag-usa man dito. Pista baya ron day. Daghan kay kalingawan. Manglaag ta. Kuan day. Ay sige na good. Manuroy ta. Kay wa bitay klase ugma. Aron ba malingaw sa taba? Mananghid sa kong mama o papa day ha. Sige. Maghuwat ko diri sa amo ha. Kisa may mong kuyo ka mo atog San Carlos. Ako amiga ma si Mian. Tapo naman kaglaglaag sa. Karon na gani pa. Sige na pagkuhod kay fiesta bitaw ron. Wa bitaw may klase ugma kay Sabado man. Mulaag ko pa ha. Ay, sabot umama ni mo eh. Ay, kunyog sula-sula kay dapo yung trabaho. Umat. Ma, musugot ka nga mula ako sa San Carlos? Ay, nasige lakaw. Pero uli og sayo ha. Ayaw pagpagabi eh. Yes, ma! Maayo gani kay nisugot si mama nimo day. Munas ginhawa na kong hangyo, day, oy. Maayo gani kay, nisugot ragit tahon. May noon. Ingon sila day, magpahimos kuno ta og laag mintras daga pa ta. Kay kun maminyo na kuno ta, dili naman ta kasuroy. Kay na may bana nga mupugong nato. Mao ba? O nahala, sige. Mauman ka ha. O niya, asa mo ta paingon, ani? Ato ta sa unahan, ato ta sa may piryahan. Manakay na natin Ferris wheel, day. Yes, pwede. O niya, asa pa man ta, day? Ato ta sa plaza. Magtuyok-tuyok lang kung ta dito, good. Napihaw sa manang magtuyok-tuyok, uy. Malipong mo sa taan na. Da, lakaw-lakaw lang ta ba? Bahala og way tumong. Nya mananaw ta sa mga baligya. Oh, sige. Mauman ka ha. Tana. Day, gikapoy ng puglakaw-lakaw, day, Bitaw, uy. Ato ta sa unahan na, kay ito ilingkuranan. Ato ta mo pahuway dito. Migo, palingkura mi ha. Oh, dali, Miga. Salamat taon. Day, dali, lingkod diri. Day, alas 7 na mas kapi, uy. Mamauli na tana. Karon nung taon-taon mo pauli, day, uy. Basinog dili ta makasakay na. Makasakay na lagi ta. Ikaw, okay ra ka makasakay. Kay dool raman ang inyo ha. Unyang amo kay Bukid biya tong. Mupauli na lang ko, uy. Miga, taga din din imong kauban. Ganong nagdali ba ni siya? Tagatigbo ni siya, migo. Musakay pa manggod ni siya og motor gikan sa Calatrava. Oh, mo gusto siya mapauli. Ay mo ka pala ka. Eto da mo. Ha? Pag sure, migo, uy. Eto talaga mo. Namo kay motor. Ay, sige ha, salamat. Kinsa di mo pangan, migo? Tawagan ko niyo JB. JB. Ako si Mian. Pwede ka kauban mo. Kasi may nganin eh. Tawagan lang na siya og Riza. Riza, migo. Okay. Kanya, amigan ta ninyo ha? Sure. Dali na mo. Eto naman ako.
Kay gabi na ba ya? Salamat, Miko. Dini lang kami yan? Okay. Dinilang ko kay doon naman lang ang amua din he. Amigo, GB. Ang akong amiga ha. Ihatod na. Basig asa na ni mo iliko. Day, ikaw Ay, gid kabala mo. ka. Apikan ako si Risa. Eto ko sa ilang away tatsa. Okay. Unya, ato na mi, day, ha? Sige. Amping mo. Okay, Aris. Gunit si ko mabaga. Ato na ta. Migo, salamat, ha? Naabot na gitaon ko. JB lay tawag na ko. Ay na amigo kay muram tagwa magkaila na. Sige, oy, mag-JB lang ko nimo. Unya, pila may akong bayran na nimo? Wa kay Berna no eh. Ha? Ipag-sure, oy. Kalayuan ning amo, nya dili ka pabayad? Ayaw lang, ayaw ko bayari. Wabi ako mamasahiro. Oh, mauman ka, ha? Salamat kaayo, ha? Kuan lang, okay rin mo nga matukos inyong eskwelahan? Magunsa man ka dito? Sorry lang. Oh, ikaw? May pagwa na lang ka mo pauli, Risa. Ma, Di ba giingnan mantikag paulig sa iyo? Unsa na marurasa ron? Alas 8 na? ma, sorry. Si Mayan, magud ma. Dugay kayo na kayo pamauli. Oy, di na ako gusto nga imo paning usbon hang. Amulaag ka. Unya gabi na kang mauli. Oh, ma. Naunsaman ko, eh. Dili man hinuon ko magkatok. Ni aman permis ako una-una ang hitsura ni JP. Ay, kwapo gid kayo siya. Kanindot unta, no? Kung magkauyap mi. Naunsaman ko, eh. Bisag din sa eskwelahan. Nagsige man gyapon ko una-una ni JP. Day. Uy, naunsa di ka. Nalaginuktok mong ka. Naguna-una ka ni JB. Ha? Wa, uy! Nga ko dito nga guna-una man ko niya. Basi gimingaw ka niya. Nga ko dito nga mingawan ko niya. Sure diha day, uy. Nga sa ato pa. Wa kami ngawan niya. Wa, uy. Ha, wa gid ha. Pero ako, ibingaw ko din mo. JB? Diha na mo, uy! Hoy, Risa! Oy, Day, asa ka? Risa! Day! Pahala mo diha, uy. Naunsa ka, uy? Kalit pa lang kagsibat pagkakita ni mo, JB. Ambot na uy. Nakulbaan man ko. Wa ko makasabot sa kong gibati. Kahion ko nga. Nga ambot, uy. Mo tinidagan ko. Haba diya, uy. Naibomba yung SJB ay nga nung nidagan ka. Usa naman di kasi manang nakalapay. Sukad ato nagkita mi ni JP. Kumusta na ka siya, no? Risa! Nenangita ni mo, oy! Oh, kisa ba kayo nangita na ko? Oh, JB? Ikaw magudain eh. kamusta? Okay raman. Naunsa di ka? Nga nung midagan ka itong miyatukos niyo eskwelahan. Kalimti na to, oy. Nakalitan ra ko pagkakita na ko nimo. Nganong ni adi ka sa amo? Gimingaw ko ni mo. Ha? Pito, Aris, at tinuod. Sukad nga nagkaila ta. Dili na kabawas kong nauna. Mingaon ko pirmi ni mo. JP? Naibaw ko. Love niya akong gibati din mo. I love you, Risa. May chance ka ako ni mo. Nga namulimod man ko. Parihas ni mo.
Permiso ka nga niya sa kung una-una. Nga sa to pa. Parehas ang atong gibati. Oh, Unya, uyab na ta. Imo kong isugot. oo, oy. Ay, salamat taon. Kay parehas itong gibati. Naigugbasap di ka na ako. I love you, Risa. I love you too, JP. Gisugot ako sa JP, kay may pagbati amsab ko niya. Sa pagkakaroon, ligon paghihapon ang among relasyon. Inhinalang ko, Top, o dagang salamat sa pagtagiring akong tampo. More power sa RMN. Mao kato mga hikalang kaagi ni Riza nga taga Tigbon Calatrava Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga naguluhan, I knew I love you. Ang mga kaagi gibata ng duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikalag, mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, dakan salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ining naila na kaing tulumanon sa radyo, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artistang gamoy maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako di ay si Rogelio. Hingkod ang pangidaron. Taguan na lasab ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong apelyido. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nay, karon ba nga nakagraduate na ko sa high school? Gusto unta ko mo eskwela sa college? Maka-eskwela ba ko, Nay? Ay, uy, nak. Maning kamot ko. Napahuman man gani, tikagikas elementary hangtod na sa high school. Pero lahi ba sa college? Gasto na kaayo. Ha? Ay, maubod di ay. Ay, pastilan. Kung nahibawaan pa lang unta to nato, kung hain na karon ang imong amahan, unta, makapangayo tanyag taabang. Hain man gid nga akong amahan, Nay. Uyab kami sa imong amahan kani adto. Usa to siya ka salesman. Diyang nasain sila sa laing lugar, nakabuwag mi. Ug ako magdahom nga, mabdos ba day ko nimo? Sa ato pa. Huwag dito kalibutan si tatay nga nagmabdos ka na ko. Uy. Muragin ana. Posible. Kay wa naman gyud mi kontak-kontak niya human may magkalagyo. Siguro, nakakita na to lain. Inilang tamag ko na ato niya eh. Kay mag-uol ba dayon ka? Kung nga kong amahan na hisgutan, dahil ka kaguol. Kay iunta god, kung naibaw pa siya nga nagbunga ang among relasyon nga mao ikaw, siguro, balik kong tingali ko niya. Sige lang, Nay. Lipay na kay ko nga ganahan sabday ka nga maka-eskwela ko college. Kaya doon na naman ko igipang applyan nga mga scholarships. Pasin may mapasaran ko adto. Dako na kinagikatabang aron makalampos ko sa kong pag-eskwela. Tabangil akong ampo nga makapasar ko, Nay. Bright ko kakayo. Sa ako ay kadwa-dwa ang makapasar ba ko ato ba eh? Amaw. Oh, nagkagubot mga estudyante diha sa bulletin board? Ano ba kailang gitapok ang diha? Bay! Bay! Oh, nga no? Kay! Saan ang gitapok ang diha sa mga estudyante? Ay, wadi ka kay bao, bay? Ngayon sa? Gitanaw na kong apil ang imong pangahan dito, bay. Pasartan duha sa scholarships, bay. Tulsa? Oh, lagi. Yes! Salamat ko! Salamat iton! Lagi. Sigurado ka nga maka-eskwela ko college.
Wa makasal ang ako mga ginikanan. Kay nagkabuwag sila sa dihang gimabdos pa lang ko sa akong inahan. So, illegitimate child ko. Apelyido na sa akong inahan ang akong gigamit gikan sa pagsugod na akong eskwela hangtod na sa pag-graduate na ako sa college. Wa gid nako ikakita nga akong amahan. Hangtod nga sa dihang nag-FB ko, may kalit nga nag-message nako. Unya, Unsa nak? may babae nga nag-PM nako nay. Nangutana kung kang kinsa ko kong anak. Unsa ng PM? Kana bang nag-message na iba sa Facebook. Nangutana kung unsa ko ni pangansa kong inahan. Nanon niya, imong gituganan. Oo, Unya, unsa may pong? wa pa ko katsik kung unsay reply adto niya. Oy susiha, basi kinsa to? Kay gikulbaan ba yan noon ko? Unsa nay? Ngano kung na-interest gud siya sa pagpangutana nimo bahin nako nga imong inahan. Wala no, kulbaan ko da. Basig mahitungod sa imong amahan. Unsa nay? Pero babae man to, batan-on. Oy susiha, kung unsay iyang tubag, basta kay gikulbaan ko. Nay, kadiyot ha. Kay i-open ako akong Facebook. Oh, nay, ni adi siya reply nay. Unya unsa may pong? Oh, hala nay. Ni ay mga pictures nga gipadala sa usa ka lalaki nga na-admit sa ospital. Biko na be, Oo. tanawa ko anak be. Oh, Nakaila ka nay? dong. Ang imo man ganang amahan. Sa? Ngano man na oy daghang gitapot nga mga aparato sa iyang lawas. Na ospital ba siya? O nay, ug nakuman na siya. Ug palargahon ta nilag dali sa ilang lugar. Mintras makaabot pa ta nga buhi pas tatay. Ginoo ko. Sige. Manglarga ta. Asa ba na silang lugar? Ginoo ko, Espirition. Nganong ingon ini naman imong kahimtang ng ato pa nagkita. Kadili ko na ikaw kasulti pa. Ug dili mo na makita pa ang atong anak. Anak di ko ni Papa. O patay na sa dang akong mama. Usakos na sugilan niya bahin sa iyang mga ex sa una. Close mong kay mi Papa. O naisgutan niyang imong pangan ug apelyido. Ingon man ang imong address. Maong sabihang nakita ko ang pangan ug apelyido ni Rogelio nga nagtap sa usa ka examination sa eskwelahan. Di naisgutan ni Papa na ko ang lugar nga ingon niyang may ex siya. Nagsugod ako og search sa iyang pangan. O wag gid ko masaya pag PM ni mo Rogelio. Igsuon gid sa amahan. Oh, Sa makasulti pa tos Papa, nasultihan ko na siya bahin nimo. O kay nama siya gamay kabilin, gusto ka niyang bahin na dug apil. Kay dako ko na siya utang nimo nang. O mo lang kini paagi nga makabawi siya siyang pagkuwang nimo ninyo ni Rogelio. Ginoo ko. Og mayo untag mausab natong imong apelyido Rogelio. Ngadto na sa apelyido ni Papa. Aron sayo na lang unya nato ang pag-transfer sa property nga gustong ihatag ni Papa nimo. ha? Wa ko magdahom nga sa kadugay ng katuigan. Graduate na ko sa college. Una ko pa ikahimamat ang matuod na kong amahan. Apan, di na lang maayo ang among panagkita kay uwahi naman ang tanan. Namatay gid si tatay, nga wa mi magkasulti. Ang ako mga pangutana, maukining musunod. Unang pangutana, dili kasado ang ako mga ginikanan, maong apelido sa akong inahan ang akong gida. Pwede ba ni mausab ngadto sa apelido na sa akong amahan? Patay na rabang akong tatay bag-ulang? Ikaduhang pangutana, may proseso aron mapausab ko ang akong apelyido ngadto na sa apelyido sa akong amahan? Ipaagi pa ba nig hearing? Mga pila masab ang magasto? Ikatulong pangutana, may property ang akong amahan nga gisaad niyang ihatag nako sa buhi pa siya.
Unsaon ako sa pag-angkon ini nga patay naman ang akong amahan? Posible pa ba nga ako ni maangkon? Ikaapat o katapusan. Mahimo ra basab nga dili na lang ko magpausab sa akong apelyido? Total, patay naman ang akong amahan. Maprasis pa ba gihapon ang pag-transfer sa property sa akong amahan ako? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rogelio. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og ako ang muhatag ninyo og tambag tubag sa inyong mga pangutana og problemang may punto legal, emotional, personal, no, nga mga problema nato sa tuang pamilya, mga relationship problems, mga sukintig paminaw. Ari na ninyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klaseng pamaagi gihapon mga sukintig paminaw ang ato ang gihatag. Hibaw mi nga dili ta pwede nga mugawas sa ato ang panimalay mo nang pwede siguro nato mapadala karong mga panahona ang inyuhang mga suwat suliran pinaagi sa ato ang Facebook account, sa ato ang official writers page, or pwede na to siya ipadala sa email account nato mga sukintig paminaw. Ayaw lang yun in town mo gawas para mo padala sa inyuhang suwat suliran. Sa balay lang ta mga sukintig paminaw. Labaw na karong panahona nga delikado pagyud kaayo karong panahona tungod sa virus mga sukintig paminaw nga gitawag na coronavirus or COVID-19. Delikado kaayo ni muna busa pabilin ta sa ato ang mga balay, permitang manghugas og kamot, magbabilin tang limpyado sa kanunay og healthy mga sukintig paminaw, ha? Og ang ato ang letter sender, tawgon nato sa pangalan nga si Rogelio, 22 years old. Nindot kay ato ang quote for the day. Ningon siya, uncertainty is the most stressful feeling. Maugid na ato ang gibati karon. Kana ganing nakuyawan ta, nahadlok ta, tungod kay daghan ka nato ang wa kasabot. Unsa gyud ning coronavirus, unsa gyud ning nahitabo sa ato ang kalibutan, dili lang sa ato ang nasod karon mga sukintig paminaw. Well, naata tunga-tunga sa kanang gitawag nato nga pandemic. Kaning coronavirus usa ni siya ka sakit nga nagsugod didto sa China og ning katag sa tibuok kalibutan. Wa ta kibaw gyud actually kung diin gyud ni gikan og unsay hinungdan ning maong virus. Ang ilahag yung giingon nga daghan or kasagaran nga matakdan ani wala nagpakita og mga simptomas, no, sa early stages. Kana nang magrabi-grabi ang mga simptomas nga makita nato ani mga sukintig paminaw, kanang sore throat, dry cough, hilanat, shortness of breath, kanang gikutasan ta. Ug naa gani ta ana nga mga simptomas, tawag mo sa inyuhang barangay health worker or munisipyo or ospital. Ayaw mo ugawas dayon, no? Kay delikado pod nga makatakod ta sa lain nga mga tao. Katong mga naduol atong mga confirmed, palihog ayaw mo pagsikig lakaw-lakaw o gawas sa inyong balay, kinahanglan in taon-tang mag-quarantine para di ta makatakod sa uban. Kinahanglan tag 14 days nga magpuyo sa atuang balay. Let us be responsible, no? Balik sa to ang programa mga sugintig paminaw. Punto legal man ta. Letter sender na to si Rogelio. Ang iyahang pangutana mao kini. Dili kasado ang akong mga ginikanan maong apelyido sa ako ang mama ang akong gidala. Angkan man si Rogelio, di ba? Pwede ba ni mapausab ngadto sa apelyido sa ako ang amahan? Patay na ra ba ako ang papa bag-o lang? Okay. Now, the only way manggod unta nga mapausab nimo ang imuhang apelyido is if ma-acknowledge ka sa imuhang papa. Because by law, ang kanang mga nataw out of wedlock, meaning wa nakasal, are called or gitawag natong illegitimate children. Unya, kung illegitimate children ganita, ang andadon manggod nato nga apelyido is apelyido sa ato ang mama. Pero kung i-acknowledge ta sa ato ang papa, pinaagi sa pagpirma,
anang portion sa acknowledgement of filiation, no, and paternity nga naa sa likod sa birth certificate, no, pwede gyud kaayo nato mada ang apelyido sa ato ang papa. Unfortunately, sa kaso ni Rogelio, wa naman gud imuhang papa nya kinahanglan man gud iyahang pirma, no? Ikaduhang pangutana, unsay proseso aron mapausab ang akong apelyido ngadto sa apelyido sa akong amahan, ipaagi baghiring pila pud ang magasto. Now, ang acknowledgement is merely a proof of paternity, no, for purposes sa pagpanunod nato, pag-assert nato sa ato ang katungod, isip sumusunod sa ato ang amahan. But that is not the only way nga mapakita nato nga legitimate ta nga heir sa ato ang papa, no, na may laing paagi pod, no, dili ra ang kanang sa birth certificate. Now, kung buhi pa man gud unta to imuhang papa, papirmahan to, notaryahan to, unya ibalik didto sa local civil registrar. Sayon ra gyud unta kaayo to. But at this time and at this point in time, I don't think you can still do it. Okay? Dili na pwede. Ikatulong pangutana, may property ang akong amahan nga gisaad niyang ihatag nako sa buhi pa siya. Unsaon pa ko pag-angkon ani nga patay naman ang akong amahan. Posible pa ba nin nako nga maangkon? Okay. Right now, kung ikaw ra ang usang anak, Rogelio, o niya walay laing anak ang imuhang papa, pwede makaangkon. Like I said, dili manggod together with kung nakanaminyo bagod siya og lain, no, naakay katungod. Pero kung igo ra gyud siya ning ingon, way dokumento, way kabilin, and ang uban nga mga sumusunod dili pud willing nga mutuman sa iyahang last wish, no, nga iyang ihatag nimo, medyo sa tinud-anay lang gyud lisod kaayo siya pagprobar nga imuha na, labi na nga way dokumento sa pagpa-transfer anang maong property, which is a last will and testament, magud atong gikinahanglan. Kung wala na, medyo maglisod gyud ta. Ikaw pa, tong katapusang pangutana, mahimo ra basab nga, dili na lang nako mapausab ang akong apelido, total patay naman akong amahan, ma-process ba gihapon ang pag-transfer sa property sa amahan nako. Pwede gyud, for example, ang kinsa tong mga legitimate nga sumusunod, muingon sila nga ilang i-donate or ihatag nimo, it's a deed of donation nga kinahanglan or pwede natong gamiton para mahatag ang documents dinha nimo para imuha na ang maong yuta. But not nga musaksid ka as an heir kung pananglitan na kay kahati anak. Pero ikaw rang usa anak, no, wa nay lain, then pwede ka makakuha atong anang maong bahin sa imuhang papa. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.